Maples Farm. Si Daddy, si Mama. Ika, bidyoan ko na lang. Bidyoan ko na nga lang. Hindi na itong magawa sa panit na kayo mo yun eh. Hindi ako nakasakay dyan kasi walang ticket. Ano na, may gilman. Tara, tara naman. Oh. Di ba doon man ang tagusan, Nana? Maples pa. Balat pa. Iba-iba pa pala ang ticket. Kung ma-giant swing, mapugad 4. Ko alam. Bigla ang pagpunta sa Maples Farm after makipag-live la farm. Amo to ang hagdanan. Amo to? Kaway-kaway ma. Video. Ha? Tara nga. Mga ice cream kita, mang. Doon mga ice cream kita. Para mabuhi na ng init. Ato. Ato mga kay Gerardo. Dito mang. Wherever. Doon natin magkita.
ano.